Hi, hello mga kabisdak, maayong adlaw, maayong gabi sa tanan. So niya na usab ang atong ubanan sa pagpaminaw nga sugilanon sa kun ako ang pasultihon. Usa ka lalaki magtatampo si Jaime. So na problema sa asawa kay mutambong unta sila og usa ka kasal. So nadugayan niyag palit og sanina iyang asawa pagbalik nila sa tindahan kay nawala naman. So grabe ang pangluod. So, lakton nga pagkaistorya luuran kayo iyang asawa. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama diri sa kun ako ang pasultihon. Ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pagpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kini po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa ko partner Randy Tayad, mangumusta kaniyong tanan. O sa tanang mga igsoon ng mga kasama, awhagong ko kamong gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jaime. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Jaime. Kini ako problema, no? Bahin sa pagkaluuran. Di ko taon sa akong asawa taon. Di ko kasabutan nga niya. Gamay istorya, luod na yun. Kung nga ano problema ako, no? Na yun kung pagsugod ang mga pangitabo, Samtang nagkatakanta Miss Dong Pedro, nag-request ni Miss Pulicaria. Pulicaria sa Turil, ano? Torel Babak. Mao ni. Wala sila kagawa sa namas Turil. Tapos Torel. Larga dong, bro. Tell me now to just walk away. See our loves are all your papa. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But don't tell my taas sa Roy. Di ba dadon, bro? Di ba kaya? Di lang ka din katahon. Dong, ma'am, di lang nila mong katahon mo. Kay, wag yun may tumugduyog, ma'am. Paita, labad na mong ma'am, ha? Basta mauto to yung katahon. Mauto. Lain lang itong katahon, dong, bro. Larga. Ge. Hi, Bol. Hindi ka itong usap itong katahon. Ma'am, di lang birthday ba tayo? Happy birthday to me, di ay. Birthday ba to di ay tao niya? Ha? Ay, sunod sa ato. Sunod na. Saan naman nga, di. Huwag may makasinabot o yung katumong. Ikaw kasi yung gabi. Yan, kalit yung tagkanta na. Sige. Terminaw noon. Terminaw. Di, larga! Lubog ka na. Sige, larga. May katahon to. Plastic. Kato. Ha? Lain lang. Kadang kanta na to, lain. Larga. Saan ka talagi? Sa kunsa. Kunsa ba? Ikaw lang kanta, bro. Parita mo libog, bro. Ha? Ikaw lang kanta. Parita mo libog. Larga. Atong may uyab kong ge. Nanandanda. Atong may uyab kong kibol nga nanan. Iring dito. Iring. Okay, kaya. Larga, ge. May mo bola. Ge. May iring kong Igat nga. Gusto kay ngukagkat. kana. Gigunitan ang lobot nga. Dora sa silagong. Kana. Kung imong hikapon. Kana mo pahiyong. Matud pa sa ilang mo lang. Kinilaw toyong. La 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 la.
sulod sa kwarto, ding hilom lang dayon. Dito, dito, kantoy tuyok sa abuhan. Aha. Kubkub sa tiil nga, di ba manginoon? La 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 la. Kiring. Okay, thank you kayo, bro. Maon na to. Salamat kayo. Kinumdum sa gatong kataha, no? Nga katuan. Believe kay ko nimo da. Okay. Nakainom doon pa katong. Ano sa man? Kani katong gikanta na ito mga champion. Katong don't tell my heart to stop loving you lagi. Katong ano itong tarong doyo? Pa mong dayon kataro di mo ta ka. Katong may apel ko sa mature ba? Ano man? Katong champion ka, ha? Tunga mo tungay mong kontra, mo to? Lagi pre, matik ko ato. Wa pa gani ko kaganta, champion na. Champion na. Kay wa man mo to nga akong kontra. Nya, duharon mi. Kubo kawa na. Matik na, ako'y champion. Asa ka man ang kong anak. Wa pa gani kaganta, champion na. Scatter ni ka to. Scatter. Bili, uy. Email Scatter. Email to. Stan sa lina. Email ko taon, unsa taon kay. Ha? Unsa man, ni kanta lang gyud ka to. Wa, unsa man. Wow. Maunang di ko malimot ani kantaha, pre. Kay champion ko bisag wa pa ko kakanta. Mao ba? Wa ka kanta, champion ka? Champion. Pagka-ahak ba ni mo? Dong Jaime. Ay, salamat. Kay ni Adi ay ka, pinakog nilakaw ka. May day, kanta Miss Pedro ato. Huwag siya may katumong. Don't tell my heart to stop loving you. May katumong. Ano mo day, ha? Kanang na ako'y nagkitaan dito sa carbon dong, ukay-ukay siya. Pero ninduta pagka ukay-ukaya. Uy, kiwa man siya mansa. Ya? Basta nindot yun kaayo siya. Bro, bago? Mao ba? Yan, siya problema ito eh. Palito na to. Kanahan man ko ato. Oo, dito na ka, pero ano, plita. Mapoy kwarta. Ang lakaw mo hindi kay kwarta. Ha? May gani, kayo kakadas ba dito? Nanig ba ni? Kakadas ba pa ka? Ha? Priso ka? Ay, nga naman, mapriso Oo, man. kay kabayad. Ang imo lang tutang kiyong manitaon nga imo dasmagdan. Mga sunod ay kumpiyansa. Lakaw gali ka pagdagi kwarta, kinahanglan mo dakag money, okay? Sa may akong dadun, umantay kwarta. Bitaga ita diya, bi. Mo na diha. Pila may presyo atong ukay-ukay. Ukay-ukay ra mo ka to. Sa barato ra kay to. Barato ra, uy. Nya, ang ano man mo palita, gipadlit lang tato nimo. Wa lagi ko'y kwarta. Pila man di presyo? 1,500. Oh! Abi na ko. Pila? 1,500 ra. Mura mag nihuot akong dughan na day. Pagtarong pa. Pila ganito? Bungol mo siya. Uy, 1,500. Oh, goy, tubig day. Sama ni siya. Uy, mo ginayang original price. Nya kayo kay ukay man, 700 na lang. Mura ni arang gamay ako mamatay na. Kaway, forbida, no? Kalit magkukaayo. Sige na dong, paliton, tatudong. Palito to. Pero di pa karon. Kaya mo tayo makuhang kwarta taon day. Hindi ka sweldo na ko. Hindi ko brand lang na ko. Okay? Kaya maunahan ako ato. Imo tong taguan, ha? Ibutang to sook. Kaya pagitaan, balik na to dito. Pwede di ay na. Ay, sa mas tinira. Lipat na lang. Bida. Ibutang sook. Para di makakita ang mga tao nga mga to dito. Unya, og dan na tayo kwarta, baliko na to dito. Kuha to niyo. Palito na to. Sige dong, ato sa ko, bye. Asa man ka? Baliko to na ako. Ako to taguan. Ibutan ako sa kinailaw man. Stila na kong asawa eh. Sus, mapagili pag-abot, lakaw na yun. Niya ang tuyo yung lakaw, moro yun to. Taguan niya ang yung naibgang sinala, ipasto ko niya silaw, para di mo kuwaglain. Ay, paitabihan na. Pre! Oh, Pre, himi! Uy, Dix! Ha? Uy! Are, pre, Dax! Porbida sa din mo. Ikaw, pre, dali! Happy diri! So, ko pre ah! Nabida sa din mo, pre. Nagkagwapo mo yung pre. Ay, sige, magkagwapa ta, pre. Ay, mao, Lalaki, matagwapo, gina. Sad. Kini, pre, ikaw gimay tuyo na ko din, eh. Di sa ingon nga, niagir ako. Ikaw gina akong tuyo. Importante gini, pre. Ha? Importante Mao ba? gini. Blanco ka rin. Usa na, pre. Kublaan, menuon ko. Usa na, pre. Karang umabot nga Domingo, pipra. Kasal sa kong anak.
Katong hapit ko ni mo may mong kinugos, pre. Oo, katong si... Oh, kato siya. Kato. Ko- Katong anak na kong babae, God. Ah, Nga bunyag unta niya dito. Nya dito ka. Ikaw untay proksihon sa pagpangugos ba? oo. Kay dugay ginabot ang mukugos. O, ja. Ya, naabot ba itong wa lang ka madayon. Pero may rasaday. May rasad, pre. Di ba masad ka to pwede kay wa pa mo kay 18 anyo sa to. Oh, No. Tiguang na regyo ko ron, pre, no? Nasa kasal, pre? Kuan pre kanang karong Domingo. Ya, Paris man na. So, kamulon ros mari, pre. Ha? Ah, sige, way problema. Ako yung nun. Okay. Ay, kinsa man ron. Oy! Binuko kinsa ikaw, pre, na, ha? Naas, ma'am, boss. Dali, paduol, dali. Naang katahon des. Nga naman, ha? Wara ba, nga naman ta? Maningil unta ko sa suriso ba yang gikuha? Mo ba? Katong suriso nga. Oh, Matay. Usap to chorizo ni mo, porbida. Murpulo sa to tambok. Bida. boss. Way ginalim sa gamay lang, puro tambok. Boss, ay, wa na may labot ang nag-unsa pa yung ilang gihimo diha. Ay, kolektor naman ko, boss. Di paningil naman ko og may reklamo mo, ato lang mo sa among opisina, boss. Hasol kayo. Di pareha sa ilahang 6 ton bining mistor galami kay chorizo rito. Hasol-sulol pa kita din mo. Unya, hindi abot na to dito. Tado-tadoon lang ta. Why action mo itabos yung opisina? Sige lang, boss. Basta kay ako, yan hilang ko kay maningil naman ko mo bayad mo, boss. Huwag kay kwarta dre. Unya, inyong bayaran, boss. Basta di mo kabayad, awan, naarabag mo, tumutubo na ni boss. Sige lang. Total, di man ta katubo na. Katubo lang. Di man kita sunong iingon ni boss, bida sa dinyo, oy. Nadi, katubo to. Dili na, kay sa kadangam tong tila to. Kuso kay mo reklamo niya, di kayo mo mubayad. Di na lang mo balibad litso. Yaw-yaw pa man gud mo. Bida, Kapuya, ninyong paninglon, oy. ikaw rin yo-yo dia, bida. Balin dyan rin, balin dyan! Bida, tumban ko ng liog mo! Naunsa ka? Kuha na, lagot itong kolektor. Kolektor sa unsa man? Ningil ko na siya suriso. Wa pa dito ito mabayari di ay dong? Sagdi ito ay. Today din, ni Anis Paradox. Nga naman sa may tuyo to. Imbitar ta, kasal siyang anak, karong umabot Domingo. Mao pa? Oo, day, unya, paludhon ko. Maayo ka ikaw parudhon. Kuyog man ta. Unya kuyog, di ko ato ay. Noon so, ano ka mo adto? Natural mo ko'y labot, ikaw rin may giimbitar. Kita gani. Kita good taon. Di ko mo adto, ikaw lang adto. Noon so, kita pa doon. Magunsa man sa kong adto, nga ikaw rin may paludhon. Ako dili man. Ang amag mo ipon ko nito sa mga sponsor, mura ko giyabag. Ay, ginoo ko taon ni mo, Brenda. Kita doha paludhon. Ingon ka, ikaw ra. Ha? Niingon ka paludhon ka. Sa ato pa ikaw ra. Kaya og apil pa ko muingon unta ka. Kitang duha paludhon ta. Ay, Imong sulti niingon naman kag paludhon ka. Kagamay, Rabia, taon na day. Sige na. Nasayop ko pagsulti. Sorry. Basta, kaya tinuod, ni Ari Sultis Maridas, kitang duha paludhon, Paris kuno ta, babaeng lalaki. Kanya, ikaw ug ako. Paris ta. Gets mo? Sige. Ay. Ayo. Ang tao ay. Kinsan sa ganyan. Kadiyot ako sa siyo, kinsa ni. Unsay ato? Ma'am, makatod ko aning notice sa tubig, ma'am. Putlanan mo. Kinahanglan nga inyo rong bayran. Aron dili mo maputlan. Uy, putlanan, me? Day? Unsa na, day? Dong ali sa arias aribe. Ano na? Dong, putlanan tas tubig. Kisa gingon? Siya nagdas notice. Kisa gingon, ha? Oy. Hello, sir. Di ba ikaw itong ningil suriso rin, ha? Ako. Wa mo bayad. Ay, bayad sa mata. Nung ikaw nung daan ng notice tubig, Naam ko magtrabaho, sir. asa kang trabaho? Sideline naman nga ako kung sa Diin service, sir. ka magtrabaho? Sa suriso ka trabaho or sa MC? Sa MC kong trabaho niya, sideline sa kong suriso. Lagi yun sa! Mida, Putlanan mo tubig, sir. Pila ribera na Darang mo. notice, darang notice. Pila ibera na mo? Piliberan nyo? Oh, Mutulo na ni kabuhan, sir. Doon na niya sa 3,000. unsa? Aha. No. Ang inyong suriso, Ah, sir,
Ang bayranan ninyo 800 ra. Nya. Og inyo tong bayran ang suriso, pwede og dili lang mo putlan kay ako ra may mo putol sad. Bayran lang to ninyong suriso kay aron dili mo putlan. Masa? Aron Ay, dili ayaw mo lang, tubigan. Dong. Ayaw lang, mubayad na, Dong. Hmm. Mubayad, mi, Dong. Bayad, bis. Mubayad mo tubig? Dili, chorizo. Sige. Suriso. Forbida, no? Murag kakakato. Sige, bigay. Daan, bigay. Bayad suriso be. Tugaya sa dimok tubag. Ay, bayri, Dong. Aron mahumanta. Ari. Bida. Sige na kay haron makalakaw nako. Sidlay ra binan ako. So, Dong, ando tong paliton, be. Ang unsan, day, Brenda. Katong sinina ba nga kung itaguan dito sa ukay-ukayan. Basig Yay. magkita ang tuglain. Mahalin to. Kadto ra ba mo akong sulubon inigluhod na to sa kasal? Ano? Forbida. Katuloy mo sa looban? O, lagi. Hibaw ba yak ka nga wa ko'y sinina nga party-party, ha? Hapit na bang Sabado. Ato na tong paliton. Karon ba yato yung saad nga imo tong paliton? O lagi, ato lagi itong palito. Pero saan mo napalit mo lang ito? Ang gamit mo ito na itong kwarta taon. Kaya ito mang gibayad suriso taon, ha? Gibayad ito suriso. Bauro pa ito palit mo. O, ang sa dilan ito siguro putla, tas tubig. Oo, diha. Sige, makagpangutanggut. Oh! Unsa biya taon ka pa rin? Kisa mo kang itong suriso, ikaw man. Ako na ito. Ikaw bitaw nangutang ato. Bida ako pinapasangila ni mo. Ato tumiyagi si Mana, giutang ni mo. Ha? Kay wako mangutang adto permero. Suko kay ka. Daabot ninyo ay kapoy ni mo. Basta, siguro agit to palit, ha? Kay mo to akong sulubon. Di ka to ni mo paliton. Di ko mo dayog luhod. Oh, Brenda. Pressure kong mayos kong asawa taon. Kay iya lagi taong ipapalitong sininaso kay okay. Nga iya taong itaguan dapit sa ilawang taon o mapalit niya. Mao to nga, nangutang lang taong ko kwarta sa akong kauban para mapalit taon to na kong okay niya. Unya, nanaw, ngutang lang ko kwarta. Hala, salamat, Dong. Para sa mo si Dong. Nina. Tana, dali na. Tada! Oh, asa ta? Kawagin mo klaro yung katan niya. Nagkaroon asa ta. Sa ukay-ukayan. Paliton ta tong sinina nga akong gitaguan dito. Dali na, ka-excited na kayo kung mapalit na to nato. Let's go! Ay, karon pagilitang taon-taon man lakaw. Kay bago pagilitang bot, lakaw na sa ta. Sige na pa. Hoy! Sige na, bata na. Lagi. Mag-ilis ko ganit. Baho kayo nagsingot akong sinina. Ayaw na lang, go. Dali na. Asa man ang giingon ni mo kay taon? Hala, asa na to? Dinira man to. Ha? Dinira to. Nay-uma na pustiha. Ako man ang gitimanan. Oo, lagi tindahan diha. Hala, uy. Kadiyat, pangutanas ako. Dong. Shh, Dong. Dong, dali sa rago, Dong. ano dai? Asa din ang tindahan? Katong ukay-ukayan din yung napita. Di ba din man to sa una? Oh, ma'am, kana di ay. Mao mo na diya. Nya asa na dahil sila, Dong? Nasamasin mo to sila kay pahawa ba sa pag-iya sa yuta kay wa magkabayad. Yawa na. Dili maimo. Ako si Nina. Ako blouse para luto na ako sa kasal. Brida, puyo taon di ay. Miyak ka, may nunungkang nagsayal rabal taon ka. Na naimiya ka. Kaya kung yung pako di mo langay-langay, mapalit daw nato pero gitoyo ni mo. Gitoyo ni mo. Sa tuyo ko taon, unsa? Bahala na mo. Dili ko mo tambong sa kasal. Ikaw may tambong dito. Unsa man taon ka ay. Kinsa may puli na ko nimo. Kinsa may puli, maging proxy nimo. Bahala ka, duwala na. Duwa- Andan bitaw ka na, hili kag lagari. Duwala na. Oh, Brida! Mao ni ako problema kay wa gyud taon mapalit ang okay nga sanina nga gusto taon sa kong asawa kay wa naman taon dito ang tindahan sa okay na malhin naman day. Adi, wa na mo mapalit. Ubig basol sa kong asawa taon.
Bida, naluo rin. Di na siya mudayon taon o tambong sa kasal. Usaon may taon akong asawa pagkaluuran lagi taon. Usa may akong buhaton ani, biko no. Tabagi ko ninyo. Usa man kung kamoy pasultihon. Jaime.